2:27. Dili na nako maihap, kapila nako ning gibasa dinhi. Kapila na ning gihatag nga word ni Lord sa toa, but still this evening gihatag gihapon niya. Ang Matthew chapter 7 verses 24 to 27, nagisgot siya sa duha ka taong nagbuhat og balay karon ni bagyo man or na low pressure. Kisa tong niagi kisa tong bagyo ha to? Kinta? Kanya ni babay na siya na po ni abot. Kisay pangalan? Nawa mo kabalo kisay ngalas bagyo, pareho ta ko wa mi TV dire. So, why problema ng kusog nga ulan or kusog nga bagyo basta kay naatay kasiguruhan o kalig-on gikas Ginoo. Amen. Atong basahon na, manindog ta. Matthew chapter 7 verses 24 to 27. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og nagtuman niini. Mahisama sa usa ka maalamong tawo nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan og mibaha og ang hangin sa mibaha ang mga suba og ang hangin mihapak og mikusukuso ni atong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og dili motuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga buang-buang. Kinsa nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan og mibaha og ang hangin mihapak og mikusukuso ni adtong balaya, natumba kini og nagunob. Kanimo among langit nun nga mahan, mapasalamaton kami tungod kay sa among kinabuhi nakita namo ang kakawangan og walay kapuslanan sa ginhawa nga niya kung wala ka sa among kinabuhi, kung dili minimo gamiton, kung wala mi magkinabuhi according to your purpose. So we pray, Father God, nga ang imong mga pulong Ginoo magatapos sa tanang mga dautan o dili maayo namo nga mga pamatasan o pulihan nimo ni sa pagka masinaligon kanimo o pagka masinugtanon kanimo, O Dios, aron sa ingon ang among kinabuhi, tinuod nga dunay kalig-on, tinuod nga dunay kadasig, tinuod amahan nga naay kasiguruhan. Among giampo, Dios, nga dinhi sa among kinabuhi amahan, mahimo ikaw sa kanunay ug ang imong mga pulong, mong lig-on namong patukuranan nga bisag unsa pagsulay, dili gayud kami mapukan amahan namo. Thank you, Father God, that bisan pag ang among nasod, daghan kayo karugya tubang ang mga katalagman Ginoo, but still those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar high like an eagle. Ang among paglaom, ang among pagtuo na kanimo Ginoo, bisan pag unsay mo abot, we know nga di may makulangan diha sa imuha Ginoo. So thank you that your Holy Spirit will move in every heart, in every mind. And thank you, Lord, that this evening we will surely understand your perfect will in each of our lives, O Lord. This is our prayer with thanksgiving for you alone, the glory, the power, and strength. In Jesus' mighty name. And everybody says, Amen and Amen. Hallelujah. Magapanglingkod tang tanan. Maayong kagabhion. So trust and obey. The formula of the victory is trust and obey. And sa niagi mga igsuon, giuluhan to nato the secret, one of the keys to victory is surrender. No? So it means nga kung nag-surrender ka, nagpakita laman na nga naa kay pagsalig kung asa ka ni surrender, o nya musunod kag unsay mando niya. Amen ba? So ang Matthew gisulti ni Lord sa Sermon of the Mount. Dito siya bungtod sa mga olibo nakigsulti. No? Sa iyang mga tinunan, sa mga katawhan. Usa sa iyang gisgutan kining importansya sa pagpaminaw o sa pagbuhat sa pulong sa Dios. Amen ba? Balag putlan nagsuga basta kay ang pulong Ginoo may mga tong kayak. Amen. Bala nagmangit-ngit ning ato ang palibot basta kay ang pulong sa Dios atong kayak. Amen, Joan. Sige, Joan, ay. So, bahala na kung sa'y may tabo. Nga naman ang Ginoo forever nga atong kalig-on, kahayag o kadasig. Amen ba? Nasabtan ba na to? So, doon ay mga tao karon nga mapangandamon tungod kay sigurado mangyud nga doon ay maabot sa tong kinabuhi.
Kung moabot ang kasal, mangandam gyud kag galastuon, isulot, suotonon. Kung moabot ang birthday, mangandam gyud kag asa kag ipalit og cake, iluto og spaghetti unya, picturean, i-post sa Facebook aron di mahurot. Maglaway na lang si pastor. Ana? Unya, mangandam gyud ta mga igsuon. Unya, napailain kining sa Bible na gisgutan diring tulo ka butang. Kining yawa do na siya tulo ka misyon. Sa John chapter 10 mo ani siya sa pagkawat, paglaglag o pagpatay. Tulo ka buok. Then in Matthew chapter 7, dunay ulan, dunay baha, o hangin nga muhapak sa kinabuhi. So kung dili ka matarog sa ulan, naapay baha, o di ka matarog sa baha, kung naapagyoy hangin, o di ka matarog sa hangin, biyaan na ka ni Satanas. Ngayon Satanas, gakapoy-kapoy lang mo ko aning tawhanan Ligon doon kaya na ay Ginoo ning gisaligan. Dan nakita nato mga igsoon nga mga tao mapangandamon tungod kay niya manato ang kabalaka. Og maong hinungdan sa tao nga mao nga mabalakon is wala nahimo nga si Kristo maoy iyahang pundasyon. Kung moyon gani kang pundasyon sa wala pay namugna bisan usa naa na siya mo'y unang ibutang. So kung maghisgot putag resources, siya maoy source, siya maoy tuburan. Kung maghisgot sabtag pagtukod og establishmento, siya ning maong pundasyon. So ang mga tao nagapangandam sa umaabot. Nagapangandam nga inig moabot ang ulan, moabot ang baha, moabot ang pero wala andama ang ilang pagtuo, pagsalig sa Ginoo. So dinhi sa buhol ang ako dyan nabantayan diri, basta magtukod na gani, tambakan usa, parang medyo mailibit ka sa uban, kaya arong inigbaha ang imong silingan na tabunan og tubig, ikaw natulog. Ang uban nangalumos na ang ilang TV, nalumos na ilang refrigerator, nangalumos na ilang mga sala sets, kay low ground ang ilang imo medyo na ilibit o gamay. Nga naman, gitambakan. So, ingon ana ang mahitabo mga igsuon, doon na kay pananawon sa unsay umaabot. Sultian mo ka na mga batanon nga walay pananawon sa umaabot, wa po na maabot. Dapat manggidunta na agit tay pananaw nga kay o sa may atong paningkamutan nga kabuton nga wa man tay gitanaw nga umaabot. Nasabtan na to ni. So, then giingon niya ang naminaw siyang pulong ug nabuhat niini maalamon. Dunay kaligon. Dili ni basta-bastang mapukan, dili ni basta-bastang matumba. Nigabot sa mga pagsulay, sa atong Kristohanong kinabuhi, maabot ng tentasyon. Tanang klaseng tentasyon, maabot na siya. Maabot ang mga pagsulay, maabot ang makapaluyang ang mga butang, maabot ng bisag unsay maabot. But kung naa ka diha sa Ginoo, nagbarog na ang imong pagtulis, Ginoo, di ka mabala ka, maproblema. Amen. Pero kini mga tao nga pawala lang. Natukod ang ilang gugma, ang ilang kasing-kasing, ang ilang pagtuo, ilang pagsalig sa ilang kaugalingon. Nagsalig sa kwarta, nagsalig sa tao, nagsalig sa bisan unsa ning kalibutana, daw ang ilang kinabuhi, pagtuo, pagigugma, natukod diha sa balas. Wala sa bato, nga mao si Ginoong Hesus. Hayayag makaangkon kag 20 billion pesos. Pero wa kay Ginoos kinabuhi. Mas maayo pang maglakaw kang way bulsa, way sudang bulsa, basta kay ang Ginoo nga tag-iya sa tanan imong kauban. Amen. Sa panahon nga nakas panginanglanon, nakita man ka sa Diyos. Now, bisan pag nianing baha, hangin og tubig, di ang ulan, baha ug ang hangin, muhapak sa tong kinabuhi, wala tay angay kabalakan kun niya nato ning duha, imong pagsalig sa Ginoo, pagtuon nimo sa Ginoo, og kanang mayong kang trust, pagsalig, og kanang pagtuman, pagsunod. Muna ningo siyang namati og nagtuman. Of course, og di ka mo salig sa Ginoo, di ka maminaw niya, maminaw ka nang di man kasaligan na. Sunod, tuman imong buhaton unsay iyang gisulti. Now, listen. In 1 Samuel chapter 15, nagka-problema ni si King Saul tungod kay wala niya buhata or wala niya tumana ang gisugo sa Ginoo sa iya. In 1 Samuel chapter 15, gisugo ni si Saul
kauban ng kay hari naman si Saul ani nga time, gisugo siyang makigubat sa mga Amerikanhon or sa mga saging harian ni King Agag. Unya ang sugo sa Ginoo, patyon ninyo ang tanan nga mga kasundaluhan. Apil na ang hari. Ang tanan nga mga hayupan, patyon gyud ninyo, wala mo'y kuhaon ani. But sad to say mga igsuon, nahimo si Saul nga wala na nagmatinumanon sa Dios. Mauni nga gikasab-an siya pinaagi kang propeta Samuel. Giadto siya ni Samuel. Unya chapter 15 sa Samuel nag-ingon nga, "Oy Samuel, maayo kay niya ka, dalaygon ng Dios, nagmadaugon ko sa giyera." But ningon si Samuel pagtubag, "Unsa rong akong nadunggang nagbahi dito sa likod nga mga baka?" Nakitaan pagod niya si King Agag nga kinadinahan tingali. Gidala ni Saul. And then, niingon pag yun ni si Saul, bisag siya ay nagsugo, nagrason-rason pag yun siya nga, nga ako mga ging sakupan, ana, nanguha sila, kay ila ko nang ihawon, kay ihalad sa Ginoo. Pwede di ay ng mga butang nga laglagonon imong i-offer sa Ginoo. No? Pareho ra nagmagsimba ta unya maghalad og tuba. Hallelujah tanana no? Nya laglagonon ni sa Ginoo mo ni nga gikasab-an si Saul, pero si Saul wala ni angkon sa iyang sayop, iyang ipahid ngadto sa iyahang mga sundalo. Usahay kita pag nakasala ta ayo nagpamahid, di siririman. Siya nakaingon. Sa sinugdanan palang daan, gipangutana si Adan, Genesis, nganong nikaon man mo sa gidili nako. Imbis mo yung pasaylo ako napakyas ko. Namahid. Nganto mong babayi, imong ibuhat para nako, may paywa ka kabuhat. Gipangutana na po ng babae, nganong nikawa makaana? Katumang bitin, wa pa kagabuhat og bitin, iko matintal. No? Ingani si Saul. Pero ang naan niya is disobedience. Nagtuo siya nga dili siya panalanginas, Ginuog mas daghan pa aning iyang gikuha ron. So gikasab-an siya in verse 22, chapter 15, verse 22, si Samuel maingon, "Mas kahimutan ba sa Ginoo ang mga gasa o ang mga halad nga mga mananap nga sunugod kaysa sa pagtuman sa iyang kabubuton?" Timan nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa sa halad sa mga mananap nga sunugon. Dagko kayo kag donation. May nga tang donation kabobot ong hatag man na. Dago kay donation, tag 10 million, 5 million. Pero gahi gulo. Maingon si Lord, kaimutan pa ba niya nang imong halad-halad diha? Nga di man ka mosunod sa Ginoo? Napalain, ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa sa tambok ng karnero? Maghalad ka kay kaniadto ang ilang mga halad, mga tambukang, mga maayuhong mga mananap, nga sunugon para sa Ginoo. Nya ang aroma ana, maunay buhing murag sakripisyo nga madawat sa Dios. Ingon si Lord, mas maayon pa na nga maghimo ka ana kaysa sa pagsunod nako. Sultian ka nako, maayon ning nagdaig tas Dios, naghiusa ta dire, nagsimba ta, nagampo ta. Pero mas labang maayo kung unsay atong nadungog, nagisulti gikas pulong sa Dios o giwali atong buhaton. Kay sigurado ko na inigabot sa baha, smile ra gihapon. No? Uy, ngit-ngit lagi. Ano, pastor? Hallelujah. Lami man ginang mosunod ra gitas Ginoo, amen ba? Mas nindot na, mas bilil kana mo'y pinakabililon. Kana mo ampo kag taglima ka oras or magdayo kas Ginoo tanan na lang awit or na-memorize na nimo ning tanang bersikulo sa Biblia,
Pero kahit kagulo, mas kahimutan ba na sa Diyos? Ingon si Lord, to obey is better than sacrifice. So diya na nato mga igsuon, aritas kaning hibaw-an nato ning pagsalig. Kung ako una pang nakitaan ninyo niya matos inyong balay, niya mag-istorya-istorya ta. Pag yun ako ayo, oy, unsay ato? Muditso kong sulod, Jonas Crutch katubig, ulasiman ko, taga Negros Oriental. Pwede ba kong muhulam nimo og 10,000 ugma ka na ko bayran? Musalig ka, dili. Dili. Kaya nga naman, wala pa mo nagkaila. Dagan sa mga tao, nga nagdalag relihiyon o nag-ingong nagtuos Ginoo, pero ang ilang pagsalig sa Ginoo, huyang kayo. Nga naman, wala pa kayo nakaila sa Ginoo. Saan pagkailas Ginoong makadungog, makasulod, simbahan o na namatay. Makasulod, simbahan o na gikasal. Di pa dyan maminaw sa humili. Sirak, pamantay kung sa'y gipangsuot aning niyas palibot. No? Makasulod na simbahan o na bunyagan. Nga masulod, di pa dyan maminaw sa wali. Ala ka diha. So muna nga, huyang kayo ang pagsalig. No? Sa diyang nabuo na ang imong pagsalig, that's the time nga, kay nisalig man kaniya, so kung sa iyang gisulti, mo na may tabo, kay nisalig man kang mahitabo na, himo nang buhaton. Moingon si Santiago, siyang suwat, ayaw ninyo glimbungi ang inyong kaugalingon, pinakis pagpaminaw lamang, kundili buhata. Kaya ang naminaw lamang o wala nagabuhat, sama sa taong mitanaw sa amin, nakakita o nakasudong sa iyang itsura, pagtalikod niya nalimot. Ito'y dagway na ko, ha? Labong kilay itumun. Labong kilay itumun, labong kilay itumun. So to? Ulyanin. So, gusto ni Lord nga mo-obey kita. Kini tungod sa iyang pagka-disobedience, ang iyang consequence is langkaton ang iyang gingharian gikan niya og ihatag ngadto kang David nga masinugtanon niya. Gusto kag ang imong panalangin para unta nimo langkaton sa Ginoo ihatag ngadtos naa na iyahang panalangin kay siya nagmasinugtanon? Aritas Joshua chapter 1. Joshua chapter 1. Ang Joshua chapter 1 igsuon, pulo nga gihatag sa Ginoo ngadto kang Joshua kinsa maoy mulid sa katawhan tabok sa Jordan o makigubat sa mga taga-Kanaanhon. Joshua chapter 1, 1-9, ingon diha, human namatay ang sulugoon sa Ginoo nga si Moses, ang iyang katabang nga si Josue, nga anak ni Nan, giingnan sa Ginoo, patay na si Moses, nga akong alagad, busa ikaw ug ang tanang katawhan sa Israel, pangandam kamo, sa pagtabok sa suba sa Jordan, ug lakaw ngadto sa yuta nga gihatag ko kaninyo. Halaka. Ingon si Lord, lakaw adto sa yuta nga ako ihatag ninyo. Pero ang problema, ang yuta nga gihatag ni Lord, daghan kaayog nagpuyo nga kinahanglan pa nilang gubaton. So kung kulang ka sa pagsalig sa Diyos, magduha-duha na daan ka sa gisultis Ginoo. So, paghatag, Lord, daghan mga una-una na ito ngayon ani. Ritsoon ra ni Lord og huyop ning mga Kanaanon, mga higante. Then sulod na kaimo na ang yuta. Dili. Dugo og singot, buhis buhay nga naman. Ang promise nga yuta nga ihatag ni Lord sa ila unang paagasang dugo. Makigtinikbasay, makigubat una sila. Then ingon diha sa verse 3, sumala sa gingon ko kang Moses, gihatag ko kaninyo ang tanang yuta nga inyong pag-aagian. Grabe no? Tanang yuta nga inyong matumban, inyuhan na daw. Muni usa sa promise nga akong giklaim. Bisag asa kong panimalaya, dadon sa Ginoo, kanang kinabuhia,
ako ginang i-claim nga Lord, maimuha na ni nga kinabuhi. Kanang pamilyaha, maiya sa Lord, kiningon biya siya, ug asa ka mo tunob, maimo. O yan, ingon dia, verse 4, ang mga utlanan sa mga yuta ninyo, magsukad sa kamingawan, sa habagatan, hangtod sa kabukiran, sa Libanon, sa amihanan, gikan sa dakong suba, sa Euphrates, og sa kayutaan, sa mga hitihanon, sa silangan, hangtod sa dagat, sa Mediteraneo, kinadakuan nga nasod. Imagine na nasod ang ihatag sa Ginoo. Unya in verse 5 ningon, walay makabuntog kanimo. Muna gisultis Ginoo ha. Walay makabuntog kanimo sa tibuok mong kinabuhi. No one can defeat you, ingon si Lord. Walay makalumpag nimo, walay makapatalaw nimo, walay makapasurinder nimo, walay makapa-atras sa imuha. Mag-uban ako kanimo ingon sa pag-uban ko kang Moises. O dili ko gayud ikaw pakyason o biyaan. Grabe ning saad sa Ginoo. Nabantaye tungod kay kung magbasa tag Biblia, mura ba tagakaog way sudan. Kasuway man ang magbasa mong Biblia, mura mo gakaong way sudan? Way gana ba? Way gana? Pero sultian ka na ko, ang saad ni Lord ni Joshua, saad pod ni niya sa kada usang mubasa o mutuo. Muna ninyo siya, trust and obey. Sige kung gaampo sa Ginoo, and hopefully mag-suporta ta. Kay gugasan ng atong Bible study, gisahon tas pangutana, bitik-bitikon po ta. No? Muna sigog ingon mga Kristohanon, panganda mo. Dinay mangutana ninyo, di mo katubag. Imbes makaluwas na unta mo, sala ka ng tawo, nga nalimbungan sa sayop nga mga pagtudlo. Wala man kagapangandam. So, dili ni mo siya mahatagan o katinawan sa mga pangutana. Grabe ni ingon niya, wa dyo'y makabuntog kay mag-uban siya, dili niya pakyason o dili biyaan. Sa akong pag-ani din sa Bowl, 7 years, kung gipakyas patingali sa Ginoo o gibiyaan, wala ko din hikaron. Nga naman sa akong pagka mapinakyason, sa akong pagka makasasa, sa akong pagka dili maayong panag-ingnan, nagpabilin ang saad sa Diyos nga mag-uban ko kanimo og dili ka nako biyaan og di ka nako pakyason. Kanang mo yung di ka nako pakyason, it means unsay gi-promise ni Lord yang buhaton. Pag maingon siyang di ka niya biyaan sa tanan nimo nga patigayon na ning kinabuhiag asa man kamo adto, nag-uban siya nimo. Ang gusto ni Lord nga dili niya paubanon nimo is ang karbo, ang sala, ang mga kasungot, ang mga kasuko, ang pagkahimantayon. Gusto ni Lord nga dili na paubanon nimo kay ang muuban nimo siya mismo. Palakpakan na to si Lord. Unya, napailain. Ingon siya, verse 6, liguna ang imong kaugalingon. Wait sa. Di ba niingon si Lord nga muuban siya nimo dili kaniya biyaan o di kaniya pakyason? Nganong ka paduha-duha gyapon ka, kapaluya-luya gyapon ka. So niingon siya in verse 6, liguna ang imong kaugalingon. Ano wanay mo ligon nimo di ikaw magligon nimo? Ngano bisan pagpadalan ka usa ka milyon ka buok barkada mo ingon nimo bay pagligon bay maligon ka. Dili ikaw ray makaligon sa imong kaugalingon. Gani ang mga tawo bisan pagani usahay kauban ra nato kadugo ra nato mao pay mo paluya mo guba nato. Munang ikaw ray muligon sa imong kaugalingon. Sa paagi nga mahinumdum ka kung sa gisultis Ginoo. Sa may yang gisulti? Dili ka nako biyaan o di ka nako pakyason. In verse 7 ningon siya, liguna ang imong kaugalingon ug ayaw pagtalaw. Ayaw pag kita kaniyo siyang yawan ako ni pero murag di ni mo dawat. Basik insultuhon ra ko ane. Yung si Lord ayaw pagtalaw.
Unang-una, sa di pa ka musulong sigira, naa kay kutsilyo, naa pa dyan kay espada, doon na pa dyan kay bangkaw, doon na pa dyan kay helmet nga puthaw, doon na pa kay breastplate nga puthaw, doon na naatanang kahimanan sa giyera. Muadto ka ditong ngalan sa relihiyon ra imong gidala, wa kay bersikulo bisag usa. So di ka mo daog sa giyera. Ingon si Lord ayaw pagtalaw. Siya ibahala. And then ingon siya, pag kinabuhi, subay sa tibuok, balaod, kining tanan nga pulong nga nakasulat dinhi. Nga gihatag ko kanimo, or gihatag kanimo ni Moses, nga akong alagad. Ayaw isalikway bisan unsang bahin ni ini, og mulampos ka bisag asa ka. Hello? Tanan nga nakasuwat, ayaw isalikway. Kay mao ni ang sekretong mulampos ka, di ba ka ganina ni Ingon? Nga moabot ang bagyo, moabot ang hangin, moabot ang ulan, hangin o ang baha, pero di mapukan nga naman. Ang gisulti sa Ginoo, dili isalikway, ibuhaton. Mao ni karon si Joshua. Unya ningon kining verse 8 mga igsoon, ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Ayaw kalimti ang pulong sa Dios. Sige rag anhig simbahan mo dalag Bible tani. Basta klaro pa dada. O isuwat na lang, i-record hinumdumig yun. No? Ug nata sa tong balay. Way adlaw nga di ta mo basa, amen. Aga ikaw may alkanse nga naman, ingon siya dire. Ayaw kayo kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglang tun-an mo kini kada adlaw. Adlaw og gabi eh. Hala? Nibasa ganihang buntag pagmata. Wala, pastor. Karong gabi eh. Wala pod. Makadungog rag pulong sa Ginoo kung madomingo. Ay na lamang kag pangandoy nga apil din nakadaan. Ay panghukom pastor. Wa man ingon man Bible. Niingon ang Biblia, kung imo ning batunan ikinabuhi, tun-an, adlaw o gabi, tanang adlaw siyang kinabuhi, mulampos ka. Niya wala man ibasa-basa kay mag-Facebook raman, mag-Facebook, mag-TV. Naduha na TV. Atubang og naa sa baga. Duha na TV. Then ingon pagod sa verse 9, hinumdumi ang akong sugo kanimo nga magmalig-on ka og magmaisugon. Sugo sa Dios nga magmalig-on og maisugon. Di ka tigtalaw-talaw. No? Labi na ning atong mga maestra. Uy, paglig-on mo, ay mo talaw-talaw. Ni amos panahon karong apil mo kagisa. Amo pay pasangin lang na maghikog. Nga igo ra man ga-download o niya, magprinta pag yun ana, kuot pag isbulsag, ipalit bond paper, kay wa pa gihatag sa gobyerno. O niya, pag checking pag yun, ayay. Sultian mo na ko, kini mga estudyante dire ga-module sila, na-stress og ayo ang estudyante. Grabe, lisuda po ni kayo. Muna, mga anhi sila dire kay naamay mga mo tutor. Dili ansiran tuganan na sila kung saan ba. Kaya kahidiya na sila, sige nga naon. Kung lisod sila, how much more ang nag-check? Inig-checking na. Munang, sige lang, atong labor sa Ginoo, dili na kawang. Kami daay, midterm good meron nga week. Kinadaghanan kayong gimbuhaton, hindi yung maapas og So, kaganina gahimo ko sa test paper lami kay iuli og pamintal. Gunaon na gyud itong matupan na itong napita ba? So, ningon siya, hinumdumi ang akong sugo nga magmaligon ka og magmaisugon. Aning kinabuhi a Kristohanon, walay talaw-talaw tani.
Tanang matang sa problema, pagsulay katalagman mo, abot wa, kay talaw-talaw. Tanang sitwasyon sa kinabuhi, makagutom or busog, dito mo talaw. Ingon si Lord, pag maisugon o pag maligon. Ingon pag isa, ayaw kahadlok o kaluya. Nga naman, tungod kay ako, ang Ginoo nga imong Diyos mag-uban kanimo bisag asa ka. So pag si Lord mo hatag na siya isugo nimo, di kaniya pa pareag papa ba nga lakaw dito palit og noodles. Lahi si Lord mo sugo, lakaw dito kuyog ta. Kuyugan ka nako, lakaw. Nga na si Lord. Ang commission ni Lord sa Joshua chapter 1, nahimo sab nga commission niya dito sa Matthew chapter 28, verse 18, 19, and 20, ingon siya siyang mga disciple, panglakaw kamo, iwali ang mayong balita, himuang tanan nga akong tinunan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, ug timan ikining nga mag-uban ako kaninyo hangtod sa katapusas kalibutan. Si Lord pag musugo siya, dili ka makinusara, ubanan ka niya. Kaya kung di ka niya ubanan, wa kay mahimo. Di pa gani kakaabot dito, natintal na kasdalanon. Sabda na to. Ubanan ta ni Lord. Munang wala tay kaikog, wala tay ka nang moinguntang talaw-talaw, hadlok-hadlok. Ingon si Lord, kamo mga talawan, hadlokon gyud mo nako. No? Ingon na po siya atong magpaluya-luya. Kung luya ka, luyahon gyud ka. So, human na dawat ni Joshua, mura siyag naisog nga, okay, murag si Janji sundalo. Snappy kayong kanta si Pastor Alwin. Siya may gagunit sa microphone, pina 45 degree. Di? Hapit pag yun ni talikod. Human ane, dinhina gitanaw sa Ginoo ang trust and obedient ni Joshua to him, to the Lord. Human niya gihatag ang pulong, iyang gipaabot ang pagsalig ug ang pagkamasinugtano ni Joshua. Human sa matag wali nga atong madungog dinhi aning dapita, si Lord naghuwat. Kano sa ka ni salig og mutuman sa yaha. Sometimes, muyan pag ka Lord nanong di naman ka makigsulti na ko. Muyan ang Ginoo, nakigsulti ko nimo di mo ka mabuhat. Di na lang. Kapoy sigsulti. No? Kamo mga ginikanan na may isugos yung anak, yung mga anak di mo tuman. Ganahan pa mo magsigsulti? Labi nagmusulti ka mo yung balik-balik, huwag plakang guba. Ganahan pa mong musulti? Human na dungog ni Joshua, gihuwat ni Lord, gitanaw ni Lord, gidungawan ni Lord, ang trust and obedience ni Joshua. And listen to this, walay pagpakyas ang pagsalig ug ang pagsunod ni Joshua, gibuhat niya diha sa tubangan sa Ginoo for 7 years. Kita, human na ganigwali, pakyas na. Yung pangilabot uban, katusikuan ba? Istorya dayon. Hello? 7 years, kay 7 years ba niyang pagpakigubat? Di ba ni parehag mo, ingon ka nga, kuhaon na, ihatag na dito ni Lord, wala na kay, lingkod na ka, maabot na tanang panalangin, naaman yung kay himuon. Sa mo, lingkod na ka? Na Lord, panalangin ko, sige, pangayog panalangin, huwag kay gibuhat. Si Lord, igsoon, naging siya'y lihok, nga gihuwat sa atwa. And after this, nisulod na dayon si Joshua, tanan nga gisulti sa Ginoo, okay, ipauna ang arko sa kabinet, ang mga Libita mo tindog diya sa suba, ug mauga ang suba hangtod makalabang ang tanan. Okay, Lord, yes, Lord. Paglabang na yung ayaw sa amog pakigera, kadi mo kakatkat sa pader sa Jericho.
Ang inyong himuon, magdayeg lang mo for 7 days, blow the trumpet. On the last day, blow and shout, victory! Yes, Lord. Sige rang gasunod si Joshua. And after 7 years, ningon diya, 31 kahari o 31 kagingarian ang gilumpag ni Joshua because of his trust and obedience to the Lord. Pila man kahari sa mga problema ang napildi nato. Or pila na kahari sa mga problema ang kita mo ay napildi. Biktima ta kanunay. Unsa resulta? Manangil ra bagyo kas Ginoo, moingon pagyo ka Lord, Christian naman unta ko, Lord naghinulsol naman unta ko, Lord nibiya naman ta ko sa sala, manong ingani ra magyapon, si Lord nagyapon pasanginlan. Kay bisan pa diag mag-alagan na kas Ginoo, nagasimba na kag nagapaminaw kag nagadayeg, nagabasa yung mga pulong. Kundi ka mo buhat unsa iyang gisulti, pildi yung ka kanunay sa kaaway. Kanunay kang katawan. Matinga kay nagsimba nimo dasig kayo ning imong mga katawhan sa palibot lumia po na nilang magsimba manong malipayon man na sila. Then ikaw mura kag siging ay intawon. Murag siging biktima, murag siging pildihan. No? Murag kag siging gipatulpo. No? Now listen, tungod sa pagkamasinugtanan ni Joshua, 7 years nakigubat siya. Unya, within 7 years, unsaray instruction gikas Ginoo maorgyo iyang giobey. Pag-ingon diya, nagkalat ang kaaway kinadaganan daw sama sa bala sa baybayon. Ingon si Lord, pagdala rag 300 kabuk warrior, bahina na sila, tag 100. Lord, grabe po. Mudaog ka ko, ane. So trust and obey. Pag-abot nila dito mga igsuon, grabe, gipaunay ni Lord ang kaaway. I think mo ning problema natong tanan. Aminado ba taan eh? Kining musalig tas Ginoo, musunod ako sa gisulti siyang pulong. Well, laina, magudya sa atong church, sige ra kasaba. Mabuto yun na ng panahon, ako na magpastor. Di na ako mga saba, igsuon. Pagmahal ba na, di nakabadlongon, na patuyang sa impirno. Ingon ganitong 1 Corinthians chapter 6, chapter 5 and 6. Na, og di na gyud madala, itog yan ni Satanas. Hala! Kuyawa po na inguna ng pag-ampo, okay, Satanas. Imo na na. Gabiha po na inganang pag-ampo eh. So, and human makigubat si Joshua mga igsoon tanawa after 7 years. O say puhunan ani ni Joshua, wala ni nangabang og tangke di gera sa China. O say puhunan o say grabing hinagiban ni Joshua, his trust and obedience to God. Muni pinakahait niyang espada o pinakatalinis niyang bangkaw sa gera mga igsuon. Because bisag unsa ka kadaghag bala, ang sniper kausar mo buto, putol na kang bungkag na imong ulo. Trust and obedience. Ang nahitabo mga igsuon, kinagrabihan kayo. Unsa ning gihatag ni Lord? Joshua chapter 21. Verses 43 to 45. Nahumana ni Joshua ang 7 years nga gera. Unsa nahitabo? Joshua 21, 43 to 45. Busa gihatag sa Ginoo ngadto sa Israel ang tanang yuta ngayang gisaad nga ihatag niya ngadto sa ilang katigulangan. Sa nakapanag-iyan na sila niini namuyo sila dito, gihatagan sila sa Ginoo og kalinaw tali kanila og sa mga tanang tawo nga naglibot kanila sumala gayud sa gisaad niya sa ilang mga katigulangan. Walay usa sa tanan nilang kaaway nga nakasanta kanila
Tungod kay ang Ginoo naghatag man kanila kadaugan batok sa tanan nilang kaaway. Verse 45, gituman sa Ginoo ang tanan niyang mga saad sa katawhan sa Israel. Ang tanan nga gisulti ni Lord ngadto kang Joshua in chapter 1 ug ngadto sa katawhan ni Joshua. Natuman tanan. Walay usa nga pulong sa Ginoo nga wala nahitabo, natuman tanan. Unsa hinungdan? Because of Joshua's trust and obedience to the Lord. Maura gyud ni ang gihuwat sa Ginoo dinhi sa tuwa. Daw lisod, sige lang, trust in the Lord. Salig lang yun. No? Imagine this year, grabe kayo nga, blessing si Lord kay pandemya ron o wala gyud ta, nag-lockdown ta, nag-crisis ta, pero grabe duha ka extension gihimo ni Lord. Naaraman ta ng resibo dire mo tan-aw mo pila na? O kanang naa diri sa gilid? Nga naman, trust and obedience. Kisa may nagsugo, si Lord. Ingo siya, ayaw pagdaginot, inata ang tulda ang akong katawhan mamauli. Isaiah 54. Mangusaman ko, mabaliban ko, lalawa ko'y kwarta. Asa mo ko'y palit balas? Asa ko'y palit graba? Asa ko'y palit halublas? Asa ko na, ha? Gara kag sugo-sugo na ko, wakay gatag. Pwede ka mo reklamo. Pero sulayi sa trust and obey and you will see unsa di ay ang Diyos. Sa panahon nga nanginahanglan ka, anak yung higayuna mo abot. Karon ni ulan man. Ang kira, kay nahotdan mig pintal. Ni ulan, di pa kapintal. Nahitabo tanan. Ningon nga walay gisulti ang Ginoo nga wala nahitabo. Now, unsa man may atong kinaiya, unsa man ta magbasa siyang pulong. Para raman na ni Joshua, kani para raman ni Abraham, kani para raman ni Pablo. Ilaha man ang pangitabo, mo pinagisgutan diya sa context, mga Israelite man sila, karon lahi-lahi man pud. Diha ta nahimong nayabag. Nga naman, ang gisulti ni Lord, dinhi ni Joshua, maupod ni ang imong gisulti, yang gisulti sa kada usa nato. Kay kada usa nato, dunay gubat aning kinabuhi-a. Ingon si Lord, trust and obey. Salig lamang, karon sultian ka nako, walay gisulti ang Dios nga nakasulat din sa Biblia nga dili mahitabo nimo. Kumingon siyang naang pagsulay, naag yun na pagsulay. Kumingon siyang naay panalangin, labaw yun na nga mahitabo. Di kayo moingon sa Biblia naay pagsulay, in Jesus' name, ayaw, intabon, palayo. Naay panalangin, amen! Hallelujah, amen. Usahay nga na, ano? Na mahuman na ta, Isaiah chapter 55. Ato na ning humnon kay, marag gadamgo na mo. Isaiah chapter 55, verse 10 to 11. Kay sama nga ang ulan ug ang yelo or niebe, mga hulog gikan sa langit ug dili mo balik ngadto, kun dili mo patubig hinuon sa yuta, aron manurok ang mga tanom niini ug kahadagag binhi ang mga magpupugas ug pagkaon ng mga tawo. Verse 11, ang akong mga pulong usab, dili mo balik kanako nga kawang lamang, tumanon hinuon niini ang akong tuyo og mulampos gayod kini. Amen. Grabe na ni kaayo. Muna wa ko kabalo og kumusta ning atong espirituhanong pagpakiglakaw sa Ginoo. Pero sa akong kaugalingon wala na. Ako lang gyud og unsay gisulti dire, pray. Mo bitaw na nga kay gitawag og bowls of prayer. Unsay gipasabutan ng bowls of prayer? Dili kinutsara nga pagampo, bowls of prayer.
Inigbasa nimo, ampo dayon. Lord, ingon ka, nga di mo balik, di mo ang pulong. Mamuhat ni. Thank you, Lord. Lakaw na ka, din Bible study. Wali. Muna, kung sa iyang isulti, imong i-pray. Di kayo mayor ka, panahon naman ni Elijah, ni Isaiah. Ayaw pag maisug, ayaw pagtalaw, magmaisugon ka. Si Joshua ramay kiing nanana. Sa mandi man dyan malikayan, be. Nadiha na ta nagka-problema, ani. So, dili mo balik ni Lord ang iyang pulong. Ang tanan niyang isulti na itabo. Because in Joshua chapter 21, katong atong gibasa kanina, if you are going to read in King James or in New King James, sa bagong sa mga English nga translation, ingon siya, none of His promises fail. Walay usa sa iyang saad nga napakyas. But naay tay himuon. Bisan tuod gisaan ni Lord wa kay buhaton. Lord, gasaad ka wa man lagi. Naa manggod walang kay gibuhat. Nga na ang Ginoo. Lord, nag-ingon ka ni Joshua nga maangkon ug naangkon gud niya. Lord, ako Lord, tagay kog mayong ugma. Lagi. Mayong ugma, eskwela. Lord, pandemic ron. Pandemic. Grabe, no? Kita ra, ang atong pagsalig sa Ginoo pagkamatinumanon, mao gyud nay problema. Unya sa kadaghang mga panahon nga pantunon ta sa Dios, mo hinulsol ra kadali or makarealize ta nga Lord. Di na ni mao. Salig nagyug ko nimo Lord. Lord, musunod nagyug ko nimo pag-abos panahon. Sige, mambitaw kog kahulog-hulog ani. Sigog katagak-tagak. Nga naman, sa panahon nga atong kasing-kasing na itandog sa Ginoo, manghimo dayog saan. Promise Lord, fix man. Naana pag yun. Wajoy tabang ng atong mga ingana-ingana, mga napatay. Saan mo na yun? Daghan kayong mga sign. Promise Lord. Daghan kayo tag mga sign, no? Di nang di ko mabuhat ani, promise. Buhat ang yapon. So si Lord gusto niya nga ang kada usa nato mahimong matinumanon nga naman. Ang kadaugan, you know what? Victory in life. Ingon si Miles Monroe. Victory in life can be kanang mahibawan na nimong daan. Ang kadaugan sa maabot, mabawan na nimo daan karon. Pareha ni Joshua, kabalo na siyang madaugon siya. Nga naman, steadfast ang iyahang pagsalig o pagsunod sa Ginoo. Grabe jud kayo. Human ni Joshua nadungog ang pulong sa Diyos in chapter 1. Grabing isuga kay siyang nakigira. Nga naman naa siya'y pulong nga nadunggan anang adlaw. Human sa gera, minaw na po siya sa pulong sa Ginoo. Unsay nadunggan niya sa Ginoo mo, yung i-apply inigera niya. Nidaog na po siya. Human sa gera, mag-celebrate sila, magpasalamat, na napoy laing gera, minaw na po siya sa Ginoo. Isultian sa Ginoo mo, iyang sundon, nidaog na po. So before si Joshua mosulong o gera na siya pulong, before ka mulakay sa inyong balay, kay mga ito kagtrabahoan, nakabasa ka Biblia? Watay pulong. Sige tang murag walay gana mga tubang sa Ginoo murag kapoy nga murag. Di na to masabtan na to pagpakilakaw sa Dios. Nganuman si Joshua puno sa kaisog ug kadasig kay every time nga ay naa sa himuon mag-unaadaan ang pulong sa Dios. Mao bitang dili ni pwedeng ipaulahin nimo. Ang Matthew 6:33 nag-ingon, seek you first the kingdom of God, His righteousness, and all these things shall be added. Gauna-una tag panagan nito panakop og kwarta. Unya ang pulong sa Dios wala nato. Sa nadakpan na ang kwarta giubo ka palit na po kag newsip. Labad ulo palit medical, nilantan palit og bioflow. Hurot nimong kwarta. No?
So why ba si Lord? Unaha ang iya kanunay, unaha siya kanunay. Because for 7 years, dili lang gani na kay 7 years. Ako, one thing ay kanang regret na ako and na-realize na ako nga for 7 years na abot ko din sa Bohol. Like si Joshua, 7 years yang nagtrabaho sa gisugo sa Ginoo. 7 years na, 7 years na ako. Na-realize na ako nga kung masinugtanon lang unta ko sa Ginoo, dili pa ko mapaytason, kung mapaibsanon pa lang unta ko, di pa garbuso, di lang kay ingon ana ang kadaugan nga gihatag ni Lord. Dili lang kay pisik-pisik ras kadaugan, di lang kay pisik-pisik ras panalangin, pisik-pisik ras sa kalipay, pisik-pisik sa pabor, kundili ang giwali sa niaging Sunday, baha nga panalangin. Baha nga kadaugan. Grabe ha. Pero grabe kayo ka nang mingong tang immature patadya sa Ginoo. Unsa man ang immature sa Ginoo? Humana si Lord niingon, mauban ko nimo, di ka nako pakyason, paminawon ka nako sa imong pagampo. Bisan gani ningos Joshua, Lord, pahunungan ang adlaw ni hunong gud gani. Wag yun niya pakyasa si Joshua. And hindi na ito makita mga igsuon. Nga kung ang atong kasing-kasing lang yun, kamo mga batanon nga niya karon, kamo mga kabataan nga nag-join karon, kamo ang inyo ning season nga mahimo ming Joshua, and look at your life after 7 years. Kanang matinud-anon lang yung kang magsunod sa Ginoo, mag-alagad sa Ginoo, kung magbagyo, magpayong, mag-ulan, magpayong, kung tang-init, magpaypay, tanglapok, magbutas, basta kay para sa Ginoo, para sa Ginoo, para sa Ginoo. Sad to say, may mga panahon nga perting inita, pag abot og 6 months, bugnaw na, pag 7 months, bugnaw na. Bugnaw na ko, dasigo na po, nibalik ko init. After bugnaw na po ko, luya na po ko, dasigo na po, init. Bugnaw na po ko, naluya na po ko. May man nagtsatsa sa kalubinhan sa karaang panahon nga pwede raging ana, atras, abanti. Di ka motulin. Dasa itong pagpangalagad sa Ginoo, maangkon yun nato ang kadaugan kung nagtulin ta mga igsuon. Dili kay kung mamati tas pulong sa Ginoo mararag. Sige. Kita oy, sige. Nya madugay mo backslide na o nya mag-post nagsugod. Mga ilabtanon. Wa mo'y katungod. Nga na. Hala ka. So, kinahanglan nato masabtan gini pag-ayo karon nga kagabion because dako kayo gyud ang plano sa Ginoo. Imagine na for 7 years kanaan na angkon ni Lord. And 7 years na ingon ani ta karon. Dili lang unta gyud unta ni. Kung nahimo lang unta nga masinaligon ug masinugtanon sa Ginoo. For so many times nga mo ingon si Lord, lakaw, moana dahil ko, Lord, gilantan na ba ko, gaubo pa dyan. Nga, wa pa dyan ko'y panggas atong motor. No? Pero napariha lang yun doon tato ni Joshua nga, sige Lord, ato ko. O siguro, ato nga time, mo provide lang si Lord. Because ato nga time, mansa sa among kumuuli, bugnaw kayo, mag-ulan. Hilantan, ubon, lana. Inigabot rin, maghatod sa pulong sa Ginoo, then balik, dalag problema. Nga na man na, kayo man kag share sa pulong sa Ginoo, mo share mo pula sila sa ilang problema ni mo. Di uli kang kadalag problema. Lord, tabangi kaluy itawon. Nga na, pasa-pasa lang. Muna yung sikreto, gusto ka magaan kay pasa ni mong problema. Ayaw, ipasa sa problemado, ipasa sa muampo ni mo. Pasa ni mo problemado na duha na mong bitay. Sabta na to. So, God is looking after you. God is waiting for your trust. Nga maglihok na, mabuhi na, and you're obedient to the Lord.
Na po yung gabuhat nga, wala ga salig ba? Basin di ay, ingon man tong waling, panalanginan, basin. Basin, di ka panalanginan, ingana ka. Amen? Sulay batis tingin na. No? One thing I learned in this life, pag nag-invest kang siguradong wa kay lugi ka ng investment para sa Ginoo. Wa jud kay lugi. Mo invest kag butang, mo invest kag financial, dili kalipayon ni Lord. Lord, nag-invest biya ko ron og G's. 100 iuli ha? Dili. Usahay inig-invest ni mo ana ang ihatag ni Lord kinabuhi. Sobra na kayo makapalipay si mga Lord. Grabe. Usa sa mga papa niingon ako, pastor. Isudyog kayo kay bisag unsa og dasig, bisag unsa og sulti. Di gyud kay magpatuman gud anang iya bisag wa gyud na di mao gisulti sa Bible. Pero na-learn na ko, pastor nga kanang mo invest diha sa Ginoo. Karon siya pay nangita. Siya pay niingon pastor nga kanang i-record ba? Ang tagay ko anang video. Kay ano po makadungog ko anak. Grabe kayo na nga mga testimony. Munang sa ato kanunay natong nahimong nalimbungan ng atong kagalingon. Unsay pinakaunang rason? Sige ra kag amin pero pagsalig sa Ginoo nato perting gubaa. Ikaduha, sige ra kag dawat og sugo way tuman-tuman. No? Kada lakaw si mong mama paglungag ha, iniguli siya galungag. Lakaw na po siya the other day, oops, siliga to. Ay gahapon ba, gisugo ka na ako, wag ka nito man. Pag uli niya, siya ra po nanilhi. Ing anak, kanunay ang Diyos. Sige tang kadungog siya mga pulong, pero wala tayo tuman-tuman. This time, apil ang gawali. Apil ni. Dapat ni mutuman sa unsay ni gula dinhi aning babaa. Kay ngano man, di lang ni para ninyo. Ako'y number 1 ani. Lisod kayong magsulti ko direng wa ko nagbuhat. Muyo ng parisiyo ning tawhanan ni naghatag og dakong pasanunon sa katawhan pero siya mismo di mo gamit siyang kumingking aron pagtabang. Nasabtan ba nato? Gaandam si Lord o grabing kadaugan nimo. And ako ning gitanaw, mubo lang kaayo ang 10 years sa imong tinguha. Muingon kang lisod kayo among pamilya, pastor, mo ni. Mubo ra kayo ang 10 years, unsaon ka ni Lord. But one thing, unsay gisugo ni Lord nimo, buhata. Nya samtang nagbuhat kayo tigkadlok. Ayog tigkadlok. Ingon ang daan si Lord. Dili kanako talikdan or pakyason. After 7 years, tanan nga gisulti ni Lord dito ni Joshua. Nahitabo tungod kay si Joshua unsay gisulti ni Lord iya pong sundon. So niingon dito ang Biblia wala na nakigubat nila, nagmalinawon sila at peace sila sa mga katawo sa palibot. Ug unya ang tanan nga gisaad sa Dios sa kakaraang kapanahonan na angkon gyud nila. Okay ra bang magsigirtag paminaw og milagro, panalangin, kadaugan, gugma, kalipay, pero wala nato natilawan? Murag dili na okay. So gusto ni Lord nga matilawan gyud nato na this time nagtawag si Lord nato nga mosunod ta. Sometimes na atay mga problema unya Lord nganong wala ang tubag, nganong nagampo ko wala ang tubag. Na ay problema sad nga dili nimo buhian. Na ay gusto si Lord nga pahinluan na ni Lord. No? Ako, sa akong mga kaluyahon, akong weakness, gina-open, ginako na sa akong wife. Ang guston siya nga, makasulti po na siya, makatabang siya, suporta, makatabang siya, ampo sa kwa. Gano man, tungod kay niing kinabuhi ang mga igsuon, dili gyud basta-basta ang atong gera kun kining atong pagsalig sa Ginoo, kining atong pagsunod sa Ginoo, dili nato hingpiton. And kabalo mo unsay nanindot ani, bisan tuod wala ta nahingpit ug wa ta nakatuman. Si Jesus mismo ni anhi. Siya may nibuhat sa atong buluhaton. That is why ang kadaugan di pagyud siya ni angkon lang.
ikaw may gitagaan niya sa trophy nga maong kinabuhing dayon. Tungod siyang pagpalansang sa cross. Ngano man, mga Hudiyo, sunod sila sa balaod, nagtuman sila sa tanan, pero giingnan sila sa Isaiah, trapo ang inyong tanan nga nahimo. Ang kaluwasan na aragyod ni Kristo. Ang iyahang pagpakamatay sa cross mauna na kaluwasan. Hinaot nga ning kagabihon, ang atong pag-trust, ang atong pagsalig sa Ginoo, ang atong pagsunod niya, ato na ning hingpiton. Dalaygon og silimbahon makagagahom namo nga amahan. Salamat kay Ginoo sa imong mga pulong karon, sa mga pagbadlong, sa mga pagsaway, sa mga pagdasig ug mga paglig-on. Kay O God, nag-ingon ka nga may kalig-on kami kung ang among mga kinabuhi nagapaminaw og nagtuman sa imong mga pulong. O Lord, pasaylua kami sa daghang mga panahon nga nagsaad kang ubanan minimog dili pakyason, pero kami ang talawan, kami ang walay kaisog nga bubuhat sa unsay imong ipabuhat. And every day sa among kinabuhi, Ginoo, magaatubang kamig mga gubat sa kinabuhi. Magaatubang kamig mga pagsulay, mga problema, mga sakit, mga balatian, Ginoo. Pero God, ingon kas imong pulong ayog kahadlok, ayog kalisang, kaya kumag-uban kanimo, manalipod kanimo, tubagon ko ikaw, dili ko ikaw pakyason, dili ko ikaw talikdan. Lord, himuan ning mga pulunga nga mupuyo sa among mga kasing-kasing. Aron makabaton sad mig kaisog sama sa imong alagad nga si Joshua. Aron sa tanan namo nga buluhaton na ni nga kinabuhi, Ginoo, sa among pag-alagad kanimo. Duna sad mi kadaugan, Ginoo. Salamat kayo, Lord, that in this ministry, O God, imo lamang ngalan mabayaw, imong pangalan mapasitunggan, ikaw lamang mahimaya, ikaw lamang ang masimba, ikaw lamang, O Diyos. And Father God, salamat kayo nga dili namo ihatag ni bisan kinsa ang himaya. Dili namo ihatag ang among pagsimba sa bisan unsa, Ginoo, sa tao o sa mga minugna sa tao, kundi ang among pagpaubos, ang among pagsimba, ang among pagdaig, ang among pagsalig, ug ang among pagkamasinugtanon, amo lamang gihatag kanimo, o among langit doon nga amahan. Thank you, Lord, at kaming tanan nga ni adigid dinhi, O Diyos, wala kami mahimo. And so we magapaminaw lamang kami kung unsay imong sugyot, unsay imong sugo, unsay imong warning, unsay imong pasidaan, o kung unsay imong isulti, maura po'y among madungog og masulti, Ginoo. Lord, kani nga simbahan samtang kini mo tabok sa Jordan og makigubat sa tanan mga circumstansya sa kinabuhi, Ginoo. Salamat nga di minimo pasagdan ni biyaan, because akini nga church, O Lord, gisaaran nimo, O Ginoo. And thank you nga kana nga mga pananawon magaabot amahan namo nga langit nun. Thank you for more souls, O God, nga mga mabalik diya nimo, nga moalagad na unya diya nimo, nga mubiya na sa mga pagpakasala, ug daghan na unya, Ginoo, malipayon, masinugtanon, nga magasugot kanimo musunod sa imong kabubuton. Thank you, Father God. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Panalangin ni Ginoo ang imong katawhan nga niya, Ginoo. Salamat, Lord, mag-aabot ang financial blessing, physical healing, and labaw sa tanan spiritual blessing, Father God, nga mao ang fresh anointing, O Lord, heavenly wisdom, Father God, and thank you nga punon minimo sa imong balang Espiritu, Ginoo. And thank you, Lord, nga ang tanan nga mga gasa imong ipadayag, imong ipakita, the gift of the Holy Spirit, among madayag, Ginoo, magapamuhat amahan namo nga langit doon. Thank you, Father God. Tonight we will give you the glory and the honor, O Lord. Hallelujah. Let's all stand. Imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba. Ngalan mo daygon ko, imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba. Ngalan mo daygon ko, gamhanan ka
milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo. Walay sama kanimo, gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo. Walay sama kanimo, walay sama kanimo, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Salamat o Diyos ng imong mga pulong dili mo labay kawang daw ulan ni niebe nga matagak gikan sa langit ug magpaturok sa tanan nga mga binhig maghatag pagkaon. Mauusab kini ang nanghitabo ning kagabihon o Dios nga imong mga pulong nato na nga tagak o sama sa ulan nga mibasa sa among mga kasing-kasing mutubo mamunga ang among pagsalig ang among gugmag pagsimba diha kanimo. Mamauli kami karon namahan balo ng imong mga mensahe, balo ng bagong paglaom, ang ligon nga pagsalig ug ang kasing-kasing nga masinugtanon diha kanimo madawat namo ning tanan. Pinaagi lamang sa imong pangalan o Ginoong Jesus. Dawata wa among amahan ang tungog, himaya, pagsimba, mga magdaig pagpasalamat. For you alone the glory, the honor and strength, the power. In Jesus' mighty name, everybody says, Amen and amen and amen.